Unsa man ni siya nga variety ni siya sa avocado ni? Unsa kailaan ni? Ino lang malangkit. Malangkit yun dito kain. Ato na siyang ablihan ato ning kaunon. Ato rin lalanon kay hinog kayo. Para siyang ulo ka hinog. Piras ka lingin ng ulo. Yara. Lamig kay tamis. Oy, namin rin, namalit may avocado. Pwede ka, subidahon kayo. Ipaningot akong upaw kay pwede ko ana, nabaguhan ko sa subida. Pero, bukid kayo. Mura pag di copyright. Patay lang. Ramong master nga, tingkarit. Ito yung backup. Madaot man daw ang lubot basta wala na yung pungango. Kasi kara paliton katong naay pungango para dili siya madaot. Kini siya nasamad lang gamay oh. Lain na po na niya. Ang kini yung ani putlan ni siya, itaas raman putlan po ni siya. Ay taas na lang ako po para putlan na lang po na. Yung ani ba mabilin. Sayang kayong avocado dre kay mga hulog ra daw. Oh, dara oh. Dara oh, mga hulog oh. Sayang nga oy. Dara oh. Topo na nga. Hinog na lang maayo ba. Ago sayang nga ano yun, buak. Nangabuak man. Wala na na nis ba no? Nis. Kino sayang man di na. Oh, nabunog na oh. Humok na. Bunog. Ay pangayoon na lang ni pagkape na ni. Di naman ni mabaligya dong oh. Sana dong. Ang buak man. Kutin saya nga ba? Daghan kay nang hulog. Unsa man ni siya nga variety ni siya sa avocado ni? Unsa kailaan ni? Ino lang malangkit. Malangkit yun dito kain. Napanis oh. Kaya nga ano eh. Uy, nalata naman. Daghan kayo nga hulog ba. Sayang kayo. Mga lata ah. Kurang mga master yung cut-cut na. Halo ah. Alik deh. Sayang eh. Ilain terus gawas deh, gawas. Naritik ba lang? Andito ba katimbahan na kay master kay mo ano no? Karet. Karet. Ito ara, cut-cut na sila. Ay sige na sila panguhit.
Di maklaro ang mga bunga oh, tura mga lingin kayo. Di maklaro kay silaw. Asa mo rapita magkupras niya dong? Ay dako din ilang yuta no. Dako sakop dranis. Uy. Sabagay gunit ni. Sa doon taon dong karon pa mara dong. Nanti kado kuan mo lahi na po niya kuan si amo ang giatuan. Mungkin dong pwede ilisad. Kana gipagta do yang dagko. Ato ano siyang ablihan ato ng kaunon. Ato rin lalanon kay hinog kayo. Para siyang ulo ka hinog. Piras ka lingin ng ulo. Yara. Lamig kay tamis. Copyright ang sounds. Lamig siya kay kanang kuan ba kanang tubigon. Nya tamis. Baga pug unod. Baga kay kuno do. Magtubig-tubig siya ba? Tamis. Di na nga kinahanglan ng sukar, katipid ka ani. Kung gusto mo makaog-abokado, i-chatra ko ninyo nya. Ude, i-text ko ninyo kay Juan, libre lang ko ninyo gasolina. Ubanan ta mo rin, saka ka magbukid nga piting haboga. Lapit na ako nahurot. Dako kayo. Nindot siya kayo sa iyo na panitan. Ngay piti na hinuga ba? Mapanit ra siya. Problema ni Ron, abot to sa pinakadako-dako katag iya, sabaan ani una-una tagkaw patay bayan, patay na unsa na ni Ron. Ay, sayang sige. Kasi wala pa na nabuak. Hindi ba sa walang nabuak ah. Lami kayo eh. Dagko lang avocado rio. Avocado for sale, post nimo. Kinsa pa to avocado, barato. Na. Ayun. Gikan pas punuan, fresh na fresh. Gunit yung dapat sa pungangon kaya basta inigbalik nimo ba matanggal sayang. Andre dapat gunitan nimo inigbalik nimo kay para basin mabalik, sayang ba. Minalang nga dili makuan. Wala pa na 20 kilos mo itong isang karton kaghapon. Muot sa baba sa kuan. Sibot. Diyan si madam na busy pa ni madam kay tuyo pa na siyang sagingan daw. Naghatod siya para pang timo sa iyang nagkuan nito kupras. Unsa ni nga saging dam? Mamuak mo. Unsa po ni mga saging dito? Mga bilangan. Sa pangon aron ang lubutan na ini lakaw dito nya paghaman dito ra. Ko lagi. Puti ra bang ipisa kartona? Di arang avocado. Hektar no guma na. Pwede hektar no. Awasuntong sa kanang sibot. Gumay puno na to. Tanggal ko tunat ang guma dat. Aray. Sa sibot. Di ara. Amo na kuto dito pa ubos. Isusan ni Danis ang guma. Ikadalaan anis. Lo kan kini kuan. Tumis ubos ani padulong.